Hello mga amigos, maayong gabi no. So dito data carbon ganina. Dili sa kulon kay diha ko gipalit dito sa Osaka kanang school supplies nga tindahan. So nagpalit ko dito plastic mga amigos. Kanang transparent kay gani nga plastic kanang book cover, pang cover sa mga libro ba. So nagpalit ko plastic nga baga-baga kanang agsukod kay 12 number 12 kinabag-anan na siya mga amigos. So dugay-dugay po kong huwat mga amigos kay tungod sa kadaghan nilang customer niya. Pagkauman mga amigos nagbitbit ako sa among plastic niya, nakunoon ako ba nga magpagupit mo. So mo to ng mga amigos nagpagupit ko. So karong gipakuan nagkilid din ako sa akong likod kay medyo taas naman akong buhok. Nagpagupit ko niya, pagbayad ako mga amigos tag 100 na may bayad na to 100 daw niya. Maiko man ko sa nagupit og dita mo hatag tip. Pagtanaw na ko sa pitakan ako mga amigos wala ko sinsiyo. So doon ay 100 sa ang kwarta. Akong tapasinsyuan sa kanang kuan gani sa mong cashier yang cashier ning balibad man niya wala kuno siya sinsiyo, wala siya tag 50. Ako natipan sa winta ba kay maluoy po ta sa maong barber itong magupitay ba kay kuha na ba iha commission niya 100 ang pili commission niya to niya o may sinsiyo. So 100 na lang po daw gihatag sa maong manggupitay mga amigos kay aloy man sad ta yung kahago ba labi siya pagkaping nga pinamasahes likod mga amigos. Awkward kay laki man. So okay man. Okay sad kay medyo pisil niya ang likod. Yeah, mo to mga amigos kanang nagkapagupita. Mura ni siya mga amigos. Man ito gupit. Bati at now.